Ang pinadayag ngadto kang Juan, Kapitulo 1. Ang pinadayag ni Hesu Kristo. Ang pinadayag ni Hesu Kristo nga gihatag kaniya sa Dios aron igapadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglang magakahitabo sa dili madugay. O kini gipaybalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan, nga nagmatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios ug sa gipanghimatudan ni Hesu Kristo. Bulahan ng tawo nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya, ug bulahan ng mga magapatalinghog ug magatuman sa nahisulat niini, kay ang panahon kaduol na. Mga pangumusta ngadto sa 7 ka mga iglesia. Si Juan nga nasa 7 ka iglesia nga naa sa lalawigan sa Asya. Ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan kaniya nga mao ang sa karon ug ang sa kaniadto ug ang sa umalabot ug gikan sa 7 ka espiritu nga naa sa tubangan sa iyang trono ug gikan kang Hesu Kristo, ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya nga nagahigugma kanato ug nagatangtang kanato gikan sa atong mga sala, pinaagi sa iyang dugo ug naghimo kanato og usa ka gingharian, mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Tanawa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata, sa tanang nanagdughang kaniya, ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, Amen. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, nagaingon ang Ginoong Dios, nga mao ang sa karon ug ang sa kaniadto ug ang sa umalabot, ang makagagahom sa tanan. Ang anak sa tawo nakita ni Juan. Ako si Juan nga inyong igsuon ug inyong kauban diha kang Jesus sa pakigambitay sa kasakit ug sa gingharian ug sa pag-antos. Ako didto sa pulo sa Patmos tungod sa pulong sa Dios ug sa pagpanghimatuod mahitungod kang Jesus. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu ug gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trumpeta nga nag-ingon, ang makita mo isulat sa usa ka basahon ug ipadala kini ngadto sa 7 ka iglesia, sa Efeso ug sa Esmirna, sa Pergamo ug sa Tiatira ug sa Sardis ug sa Philadelphia ug sa Laodicea. Unya, miliso ako aron sa pagtan-aw sa nakigsulti kanako ug sa akong pagliso nakita ko ang 7 ka mga kandeliryo nga bulawan. Ug sa taliwala sa mga kandeliryo nakita ko ang daw ingog anak sa tawo nga sinul-uban sa taas nga bisti ug may bakos nga bulawan nga gibakos sa iyang dughan. Ang iyang ulo ug ang iyang buhok maputi sama sa maputing balhibo sa karnero, maputi sama sa niebe, ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagasiga, ang iyang mga tiil sama sa tumbaga nga masidlak, nga inulay daw sa hudno, ug ang iyang tingog sama sa dahunog sa daghang mga tubig, ug sa iyang tuo nga kamot nag-upot siyag 7 ka mga bituon. Gikan sa iyang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga duhay sulab, ug ang iyang naong sama sa adlaw nga nagasidlak diha sa labing makakusog. Ug sa pagkakita ko kaniya, natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan. Apan gitapinan niya ako sa iyang tuo nga kamot, ug miingon siya kanako, ayaw kahadlok, ako mao ang sinugdan ug ang katapusan ug ang buhi. Ako namatay apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kahangturan.
ug ania kanako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Ug karon isulat mo ang imong nakita ug nga butang karon ug sa mga butang nga makakahitabo unya. Mahitungod sa tinago nga kahulugan sa 7 ka mga bituon nga imong nakita diha sa akong tuong kamot ug sa 7 ka mga kandileryo nga bulawan. Ang 7 ka mga bituon mao ang mga manulunda sa 7 ka mga iglesia. Ang 7 ka mga kandileryo mao ang 7 ka mga iglesia. Ang pinadayag ni Juan Kapitulo 2. Ang sulti ngadto sa Efeso. Ngadto sa malulunda sa iglesia sa Efeso isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong nga nagakupot og 7 ka mga bituon diha sa iyang tuo nga kamot, ang nagalakaw sa taliwala sa 7 ka mga kandeleryong bulawan. Nasayod ako sa imong mga nabuhat, sa imong paghago, sa imong pag-antos, ug nga ikaw dili makapailob sa dautan nga mga tawo hinunua, ginausisa mo ang mga nag-ingon nga sila mga apostoles apan dili diay, ug nasuta mo sila nga mga mini. Nasayod ako nga ikaw nagaantos ug nagapailob tungod sa akong ngalan, ug nga ikaw wala abutag kataka. Ngani, batok kanimo aduna ako'y ikasumbong nga mao kini, nga imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Pusa hinumdumi diin kagikan mahulog, paghinusol ug buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kung dili man anhaon ko ikaw ug kuhaon ko ang imong kandeleryo gikan sa iyang dapit. Gawas kun magahinusol ka. Hinuon adunay pabor kanimo nga mao kini nga ginadumtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadumtan ko usab. Ang adunay igdulungog kinahanglang magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatugutan ko sa pagkaon ug bunga sa kahoy naghatag og kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Ang sulti ngadto sa Esmirna. Ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Esmirna isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong niya sa mga nga mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang namatay ug ang nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabus, apan dato ikaw, ug sa pasipala kanimo sa mga nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili diay. Hinunua sinagugas sila ni Satanas. Ayaw kalisangi ang mga butang nga dili madugay imo ng pagaantuson. Tan-awa ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan aron masulayan kamo ug pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Hinunua ang pagkamaunungon kanako bisan pa sa kamatayon ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kaniya nga mga magamadaugon walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. Ang sulti ngadto sa Pergamo. Ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Pergamo isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa nagabaton sa mahait nga espada nga duhay sulab. Nasayod ako sa dapit nga imong gipuy-an, sa dapit diin anaa ang trono ni Satanas. Hinuon gihawiran mo ang akong ngalan ug wala mo ilimod ang imong pagtuo kanako bisan pa sa mga adlaw ni Antipas nga akong saksi, ang akong sinaligan nga gipatay diha kaninyo sa dapit diin nagpuyo si Satanas. Apan aduna ako'y pila ka butang batok kanimo nga mao kini. Anaa diha kanimo ang pipila nga nagsunod sa tuluohan ni Balaam nga mao ang nagtudlo kang Balak sa pagbutang og kapangdulan sa atubangan sa mga anak ni Israel.
pinaagi sa pagdani kanila sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan ug sa paghimog pakihilawas. Maingon man anaa usab kanimo ang mga pipila nga nagsunod sa tuluhuan sa mga Nicolaita. Busa paghinulsol, kay kung dili anhaon ko ikaw sa madali, ug gubaton ko sila pinaagi sa espada sa akong baba. Ang adunay igdulungog kinahanglang magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon, paghatagan ko sa manas nga tinaguan, o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti, nga sinulatan sa usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagadawat niini. Ang sulti ngadto sa Tiatira ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Tiatira, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa anak sa Dios kinsa mga mata sama sa nagasiga nga kalayo ug kinsa mga tiil sama sa tumbaga nga nagasidlak. Nasayod ako sa imong mga nabuhat, sa imong gugma, ug pagtuo, ug pag-alagad, ug pag-antos, ug nga ang imong ulahing mga nabuhat labaw pa gani kadaghan kaysa nauna. Ngani batok kanimo aduna kay ikasumbong nga mao kini. Nga imo lamang gipasagdan ang babaye nga sa Jezebel, nga nagaingon nga siya propeta o nga nagapanudlo ug nagapahisalaag sa akong mga ulipon sa paghimog pakighilawas ug sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan. Ihatagan ko siyang panahon sa paghinulsol apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang pagpakighilawas. Tan-awa ibunda ko siya diha sa higdaanag masakiton, ug sila nga makighilawas kaniya akong idan-ok ngadto sa dakong kasakitan, gawas kon ilang hinulsolan ang iyang mga binuhatan, ug ang iyang mga anak akong laglagon pinaagig kamatay, ug unya ang tanang mga iglesia makaila nga ako mao ang nagasusi sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug ako magabalos ra sa matag usa ka ninyo sumala sa mahiangay sa inyong mga kinabuhi. Apan nganha sa uban kaninyo diha sa Tiatira ug tanan kaninyo nga wala magsunod sa maong tuluhuhan, nga wala makakaton sa laglom nga mga butang ni Satanas, sumala sa ilang gingalan niini kaninyo magaingon ako nga wala ako'y laing lulan nga ipapas-an kaninyo. Mao lamang nga kinahanglan kupta ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo hangtod sa akong pag-anha.